Hi guys, good morning! Welcome back again sa mong channel guys. So karon guys, mga tumi karon og Virgin Island. Excited guys. Sa Duminumakod, alas 5 pa kapin. Yung mga 6:30. Mga 6:30 guys. Musakay na mi og bangka padungan to Virgin Island. So kita-kits ta dito guys. Mga pisa mi datos ubos. Kita-kits ta dito sa Virgin Island. Kim, mali Kim. Mat pa gazo guys. Kaya gamang masan na puro dami ng yellow. Kaya ibig humindi na ng yellow kay kuan ba da? Kalipay, ha? Kita-kita ta dito guys. Ala, na mga kalapati guys na. Ala, hindi ni kin-kin. Ala, rangkanais ka to dahil basta buntag guys na. Dakaag dagat taeb. Kanais ka adyo. Sana all. Dari mi guys ya. Lost Horizon. Ha? Makapisa tata. Bird, dala. Dakpa. Dali. Ha? Naghana, ha? To to orang naghana to ah. Ha? Naghana to ah. To guys, grabe naghana kalapati dito. Ala, manakop mas kim-kim sa kalapati. La. Ato day ka kaya ta picturean day ka. Karon tataod na siguro nga mong ka. Pagda. To. Pana pa? Kana ito kuan. Hapod guys nga to. Grabe taas ang kalmo. Dari mga kuan ni mga hotel na ni nasito. Shik naman ang baby ko. Kapitan ninyo guys. Coffee. Lost Horizon guys. Ito ilang kananan guys. Hinay. Dahil na ya. Mga intan na yung sumati dyan. Yan na guys. Welcome to Bohol. Sisabi mo. Nag-swim ka sa turtle watching. Mag-swim kuno ka Kim? Musakay ka sa turtle. Pila ka kuan ang mga tuan island. Char. Kuan, duha. Dolphin watching, balik ka sa island of Virgin Island. Okay. Dahil gusto nyo mag-snorkeling sa turtle watching sa Pisatuari, ito lang mo mabayad ha. Okay, sige. Pa-assist lang mo sa kapitan. Okay. So guys, muna yung mga saksan guys ka na na. Kuya mo yung nag... Ano yung gawin akong assist cap? Victoria's Lamon snorkeling sa Balikasat. Snorkeling ko no guys. Kuya, daka na. Sige, ipang duno ra sila pa. Iuna, skin-kin pa. Iuna, skin-kin. So guys, dyan na guys. Di mo dahi hagdanan. Anak, kanina yung hagdanan. So, duha ka island ang mga tuan guys. Balik ka sa Virgin Island. Yehey! Hello! Punta ka naman ninyo ya mo. Guys, umungari mo buhol guys. Sila dito sa snorkeling area. Ha? Ay snorkeling dyan sa weekend o ka ng Pisatuari. Deo. Okay. Guys, Ang kwarta to ni sir. tikang sa kadares hagdanan. Dan nami guys, nakasakay na miss ko na. Bangka. Danas bangka, padubuhat na naman miss ko an. Kung may bandari. Mularga. Sila mo yung guide na mo guys. Andam na mo mga guys. Excited ng mga chikiting. Luag ka ang mga guys. Papa, anhira ta dani. Ito larga. Wako larga guys. Saan naman hindi pa man larga. Thank you Kaadjo te sa pagpakuha ng mga dari. Salamat Kaadjo Ate Josephine. Ate Josephine yung sponsor dari guys sa ngaris kuan pag-ari na mas panglaw. Thank you so much. Kumig balik ka sa Virgin Island. Makatugod din guys. Guys, nilarga nag-amang kuan guys. Sige, saktang mangka. See you there.
Nadami guys, tindakan ka nagamagi. Saksan. Ayun, pamanggol sa zuha guys, alas 6 pa. Manang agad lang pa, pag-iwo ka at so. Kaping mana ka so, pangan po guys. Kita mo na. Dami-daming auto guys. Naghan mo dyan. So, see you there. Balik kasag. Excited ka ba? Ay, shit. Excited ka? Yes, na all. Nagana. Nargana. Ano kami? Balik kasag. Inday. Excited ka? Excited na yung dalaga. Ano guys, mananaw may dolphin. Dani mo ikid. Grabe naghana ka duguan guys. Mga pambot dia dari. Paabot pa na sila sa dolphin og magpakita. Ayan guys. Yeah? Naman. Come on, Kim. Ay, baby Kim to ah. Ay, baby to ah. Nagduwa lang ang baby. Ganda ni pag dolphin guys, kita ko miss dolphin para kag mga dolphin yung tunong. Dolphin watching. Okay. Mana siguro hila na sa dapit guys. Guys, naghuwat pa mis mga dolphin guys. Kasi naghuwat pa sila ka sa zoo pa man. Naghana dali. Puron sa una. Naghuwat na nis dolphin guys. Nagka-cute siya na all na guys. Ala. Wow. Allah, na sila danho guys, nasa mong duol. So guys, sakitan ba ninyo ang dolphin? Higura mo ko nakakuan. So, madto naman sa pakita sa daras pang duol ron guys, aron makuhaan sa nato sa kuan video ba. Oh, yan guys, mo na tanan kaning na ibang kada ni nagihuwat miss dolphin. Okay. Sarang dolphin. Padung namin balik kasag kaya nang katanaw namin sa mga dolphin. Itlas ang mga dolphin guys. Wait, pabalik kasag. Ayan namin balik kasag guys. O di anami guys sa Balikasag Island. Ayan, manuroy ta na itong karidyo. O di anami guys sa Balikasag Island. Oh, mangambak mi na to ron. Ay, ba itong Virgin Island? Lahi pa to. Oh, dari kaazug ko ang guys. Katinaw kaazug ilang tubig. Still landa, patanaw na.
Grabe asa ka. Grabe kitang mga bato. May ada magdo-dive-dive. May magdive-dive na ba? Wow, grabe ka tinaw ka dyan guys. See? Excited na ka kain? Tsa! Grabe excited ang mga chikiting. Tsa! Nga naman ka kuya? Hadlek ka? Hadlek ka? Ikaw Kim? Ay, nahadlek ka? Nag-pray ka ni Jesus gani ha? Manin sama ka ni Jesus? Na Jesus, ayaw may pasagdi. Protektahin mi. Nag-pray si Ja gani guys. Kim kan hadlok si Jo. Ta. Kay mong lili ta to. So guys, mong adto na mi to. Kay mong laag mi kare Ja. Hehe. Sana all. Hinay kuya. Okay, dara, ako rin na. Sa nang Balikasag Island. Pastilan. Wala. Pada tuning una pa. Mo din ni Jay Island ni na dapat daghan dari mga kuan guys. Mga daghang ngari. May Morris House. Dai pa manan o tada to pa. Laroy ng mga chikiting. Wow, dahil guys, mansay pormaog, Balikasag. Baka natin. Di ta magsamsaum kin? Di ka magsamsaum? Dari pinaninda dari da. Mga kuan. So guys, di man manang kuno sila, di sila kitas turtle ug sa katong isa to te isda. Di sila kakuan kay di man manang mag mga chikiting di ah. Mo tanaw ka? Laro mi guys, naglaro-laro eh. Ngita mi kuan. Kanaan, yung mga bata kay pang dagat mas ambot. Iliya. Iliya, liday. Kaandas kin-kinder eh. Lagrag Balikasag ang mahaw. Sana all, di man sila mo saum. Ang mga bata ay di man nanam. Iguro mi darin nagsungaan sa Balikasag. Ano be? Anay ag? To ada to. Nahan siguro to dito. Samsaman guys. To nahan. Ha? Kinahanglan man magsamsam, sagdi mo musam. Kabuhi siguro sa kuyas tubig. Kaya may lang ipili guys, kung mga intan kunog lang mga tijan. Kaya di mo kung lang mga agluto. Wala ka pang... Pitin! May sabaw. Pipit na! Nagkamhigop sabaw, Ken? Luto na ito. Pansa tataod. Ikaw, Kim, higop ka sabaw? Luto na lahat. Ho pa. Cup noodle kaya ipang kabuhi. Pag kabuhi sa biyahe. Wala may lagi pili. Kaya sabaw ko mo. Ay. Hindi lagi mapaslot kasi mo. Okay. Anta. Higop sa akin sabaw ko. Hindi kabuhi pa sabaw. Kabuhi ka? Kabuhi puno sila? Tan. Tan bigay, kabuhi mo ka. Ano kuyas? Kabuhi ka? Ito po ya. Ito merong Virgin Buhay ka po. Ito na mi guys. Ito na Miss Virgin Island. Skin kinaguna na. Pa. Guys, malik na Miss amang bangka kay mo adto na Miss balik adto na Miss Virgin Island. So orang gabjing tinawa dari guys. So 13 aw. Okay. Okay, ito na guys. Yan na guys, basin mo nga rimog kuan guys, kanang na ay buhol. Mga rimog panglaw. So pangitaan ni sila. Saingan sa inyong kuan long di ah. J-Lucy. So, G-Lucy? Ah, G-Lucy. Guys, mga kong cellphone number dari arong mo inyong kontak mga rimog panglaw. Or makalaag mo dari Balikasag sa Virgin Island.
Kaso dahil balik ka sa guwaman manang mga bata dito kuan kay pang kabuhi. Asa dapat virgin na land bay? Ano dia? Kami Virgin Island guys. Ay, ato na po nila ko mag laag. Virgin Island. Darak. Guys, naipawikan di ala. To kita mo. Ala, to pawikan nga dako na. Yeah, guys. Ala, direk pawikan ha. Sama ko na mo kuan. Guys, to Parang nagkaamuyag to hello, mga pawikan. Di ara. Tara, pawikan guys na. Kita mo guys. Wah. Hala, to ara, pawikan. Hala, nasi sana. Hala na guys. Sana all na. Klaro kay. Klaro ka, Adjo. Dakpon ka na, tanda ko nagdasbay. Nah, tiyaw ka dyan. Bagdakpon man kulong kim-kim ga, aw kin-kin guys. Saan man na sa just ilaum. Mas pawikan day? Ha? Wa kita sa pawikan, uya. Haraman. Adi arabi. Dana guys, dia. Hala, to na si Zet. Hala, napalutaw-lutaw. Tabi, tanaw bi. Tanaw mata. Yehey. To ara guys to Sana all. Tak mo guys na? Tak mo na? Hala. Mana rin sa gisundan. Nagkaon si Ja. May dyan ikaon. Hala. Hala, nagkabuyag. Lagi. Ito ko Rabi. Hala, di Rabi. Hala, tora. Ito na guys. Kita na gazun mis pawikan. Ito Hala. Sakay ka. Sakay ka pawikan mi? Hala, nas pawikan. Hala guys. Hala. Sakay ka bi? Sakay ka sa pawikan. Picture sa powder. Sindi. Hala, nagkabuyag to. Ito na guys. Ito na, kapay-kapay na siya. Nangitag pagkain. Nangitan sa pagkain guys. Nangitan sa pagkain guys. Tara. Hindi naman ay kinahanglang mo sa umta ka pa ng tunga. Hala, ning tunga siya. Hala. Agtingog kin-kin, oy. Ito guys, ha. Ito na siya sa unahan. Ito na sa unahan, guys. Ito, guys, ha. Hala, baboy pawikan. Ito na po Miss Pikas. Amo da na ilang kuan ang gisakay lagbang ka kay masunod-sunod to dana. To guys. Tamo na guys na. Anday na mi guys, tama to na Miss Virgin Island. Bye pawikan. To there, Virgin Island. To na mi balik kasag. Next time na pod. Excited na mo? So guys, kita na mas pawikan guys. Okay, ito na mi balik Kasig Island. Next time na pod. Bye. Kita ka pawikan be? Kita ka? Ga, lipay ka, lipay. Apa na susamsam man pa, nga na dai kurma pang susamsam. Pawikan lagi pa susamsam sila. Kaso mga bata di jay pwede kay daw man di ay pwede mga bata magsusamsam dagpo. Virgin Island, we're coming. Ha? Oh, cute na. Ganahan ka? Pasukin na gano'n ka? Nasa? Okay. Kami pa doon sa Virgin Island guys. Enjoy ang mga bata kita sa pawikan. Wala man manahong.
Hey! Sarap sa Virgin Island, guys. Hello kami. Ano kami guys sa Virgin Island. Yay! Ano kami? Okay. Muna ba guys guys? Muna ni ang Virgin Island. Wow! Sana all. Hello. Grabe ka nice guys. Nenda to guys ni Padre Pio ko. Sige na, lukso na kayo mo. Ito na, ngambak nag mga ulit og dagat. Sige na, kayo mga ligo nami. Kala ka, dato, kayo sa mga ka. Ikaw. Ito na, ang lipad sang kim-kim. Dali na ya. Sige na. Dali na ba? Ha? Sagdi raman. Guys, na Miss Virgin Island. Yehey! So guys, mana siya. Oh, naay ka nang naay cottage nga naas dagat, naglutaw. Okay, bawag insa ng mga islahan ng nada na. Basta kaya na Miss Virgin Island. So guys, tanawan nito si Padre Pio. Oh, na guys, kailabang mo na ni nga kuan pari si Padre Pio. Wow, warang ka nice ka do guys. Daday dak ka do di ring ko ani ja nang ijang ribulto. Wow, ka nice ka do. Kita mo guys. Close man agdad to guys, murag di man sigo pasidlan dadto. Danira kuno ka man nagpasidlan nila. Guys, si Saint Pio of basahin nyo guys. Saint Pio of Guys, guys. Saint Pio of Petrelcinia Capuchino, May 25, 1987 to September 23, 1963. See? Prayer. Ano yung mga pag-ampo guys? You give Saint Pio of yung mga pag-ampo sa kuwan ni Father Pio. So guys, kita na mo guys. Oh, abot na kasi 20 taon na rin Father Pio. Ug kuan, laag. Ako ba nagpanglaw na rin? Oo. Dadto guys, kay di pa man pasidlan dadto, di ta ka nga to dadto. Dana tada ni ratataman. Ano ka? So guys, maglaag sa tadari. Kay pwede di pasidlan pero dito kung sa. Ay. Tara guys, ngabot na mig Virgin Island. Where's my kalo? Ask Kim guys, tanawan nito. Oh. Pwede na kayo. Pwede lagi mo paano kami mulili rami dadto. Si Kuya. Ask Ken. Ay, hindi naka-just Ken guys to. Dali pa mulili sa tadari pa. Father Pio, nakalaabot na miss imong island. Virgin Island. So, dari sa mi guys. Mulili sa mi dari. Wow. Dari guys na yung simbahan. Dari dia. Asa ka dapit ang simbahan pa dir? Guys, unda ka na kasog alubira guys. Yeah. Namde pa alubira dari. Uy, dapad to Sorry, temporary close. Temporary close di guys. Di pakuanan. Di jud pasidlan na to kay close man. Si Mama Mary. Ay naligo. Lagom dan na siguro. Na guys, then nunod ng mga butsiking. Uy, ang magidong mga slipper. We guess puro man day mi naka-yellow. Yeah guys, daming San Agustin. Si Mama Mary, si Jesus. Abi kong si Mama Mary. Ito yung patron sa Patron sa kuan. Kanang na ay puti. Kani
San Agustin. Ug si di man mi pakuan ng dadto di lagi pakuanan. Sorry, we're closed kuno guys, na temporary close kuno. So di mi makakuan guys kay temporary close dare. Sorry rami. San Agustin, ha? Si Jesus. Ha? Oh, di pwede pa sila. Pwede man siguro itong close dadto guys. Manang dare raming Father Pio magtudok-tudok. May kangad to dadto kay close kuno to. Sila. May baji nagbadleng. Okay. Wow, manis siya guys. Isang purma. Sa Virgin Island. Dami dari naglaro-laroy guys. Naman dami sa mga buwak dari. Dami nga buhi man pong mga buwak dari guys. Nilubutan na rin ko. Ito yung mga bangka dito. Laka to nga island. Ako kay bagon sa tong island na. Puro ako na to bato. Ingan sila. So mga bata nangaligo guys to ah. Nangaligo ang mga chikiting guys. To guys. Ligo ang mga chikiting. Puro manday may naka-yellow. Ginoo ko. Puro manday may naka-dilaw. Dilawan. La. Ngaring. Lipadan nila. Nakaligo. Kim. Nanayo manday pangaligo ni. Dari day kay nabaw day. Di aday. Ha? Anak, wasin panglaw na siguro na. Ito. Isang tabi gini. Isang tabi ng kuwan dito ta? Wow, okay naman dun. Ay, labas. Inday, enjoy ka, day? Enjoy ka? Na-enjoy ka? Mainsa man ka ni ate. Oy, kuya, mga kuyas, mainsa man mong ate. Unang panuhot. Sige, mga mga panuhot. Sige, kumbati. Wop. Ana guys, sama-sama ng mga kuyas. Sana all, puro nakadilaw. Puro nakadilaw. Oh, pastilan ay gamay badge arang bisiha. Unsa naman ay mong gisidlan? Ala ka harak kag sanilas dan ni mga bataan eh. Aw, agi mo. Ani mo gibilin? Tos barko, yun ka, tos barko. Bilin ko nung kin guys, tos barko. Oh, pastilan. Whoop! Enjoy ang mga chikiting guys. Tapos padir. Atong tada to dapito ah. Wow, grabe ka nice guys. Sana all. Nangarig Virgin Island. Thank you Kazote. Salamat Kazote Josephine. Nakaabot ni Virgin Island. Guys, naghanag ng ngari. Daghan po mo. Ngari, daghan po mo. Das ko ya taga Cebu. Tapos ngari sila sa Virgin Island. Yan family. So guys, temporary close. So temporary close man guys. Mo ni siguro dihas pandemic. Mo ni na close ni sila. Dita kasi dito dapit guys. Kay close dito. Mo dire rata nagtuduk-tuduk. Sayang dito ka so dito. Close man daw. Rata diri guys. Ayan. Oh, daghanan nagtao guys. Daghanan na nangari. Yeah. Oh, ganiha kay gamay pa man to karon diyan na daghan na. So guys, tujak ako darig videos. Makakita sa Ate Josephine. Alam mo guys, yellow team. Yellow team. Yellow team. Pag mga chikiting niya. Dara sila nagtujak-tujak. O nagdua-dua guys. Dara sila dara nangaligo niya. Kem. Ang mga chikiting guys. Nangaligo na. Tra. Gi. Saan ka na mabung? Pag bajing kamatoy nagdua-dua daring kuan. Sama na Kim. Ha? Mundoan? Lado lah. Ya. Nah, team yellow man day meron guys, team yellow. Guys, ada picture nag mga kuan guys, mga tagalaing nasud. Tagalaing nasud na sila guys. What?
Whoop. Yes. Biara daw ka butsukoy. Nagduwa sila, inday. Daw pag lang tuginahan sa butsukoy. Selfie me guys. Daw pag isa ka butsukoy po diyang anak. Kindari ka kin, dupakin. Di ba bata sa kita. Motor sini, apa be? 1, 2, 3. Uy, mga pupok ka. Ada mo dito kay lamlaman ro diha. Darma mo dali. Uy. Ta. Nakarap ko. Kaya! Ikaw na putkin. Kupod. Laro, hindi ay. Wala ko padong la. Tapad mo. Okay, 1 2 3. Sige. Dagan kin. Nalingawan nila guys. Nalingawan ko butukoy. Butukay. Inday. Enjoy na matikiting. All. Muli na may Father Pio. Father Pio. Muli na may. Guys, sunod na pod. Kita-kits na pod tada sunod guys. Ngari na mas Virgin Island. At sa kangari na gajud mi for the first time. Nakangari gajud mi Virgin Island guys. Thank you Ate Josephine sa imong pag-treat na mo tingaris. Imong gi kuha na mo pag-ngaris panglaw. Salamat ka Jote. Imong vacation nga gihatag ng 3 days vacation. Thank you so much te. Na-enjoy pa mas kuyag ligo. Saan to? Dapat agduha ka. Tsukoy, dagtokin, Saan na kaw? Guys, muli na mi guys. Kay, ang mga chikiting nagsamok na. Kuya, nasa naman ka kuya? Mura naman kag monkey. Kanang monkey. Monkey laki. Oh, yan. Libot sa muna guys. Libot sa muna sa Virgin Island. Sige, isa. Libot sa muna guys. Virgin Island. Yan. Ha. Nang mau chikiting guys. Manto na miss. Amang bangka ron. Tagay 150 pa. So na 150 amang kuan guys. Kaya tag 30. Okay. La kamang Kim. Kamang. Grabe. Kinamangayos mga chikiting guys. Kinamangayos mga chikiting. Bate. Babong Kim, mauli na taron. Tiglom na Ken. Tiglom na. Ha? Naupaw si Jesus? Wala Jesus, naupaw ko no si Jesus, si Padre Pio, naupaw ko no. Yung Kim. Sam Kim. Na Kim. Pusing Kim. Pusing. Char, saka. Pusing Kim. Tara nga Kim. Hindi na mayroon taod-taod guys. So, bayad pas Gabriel sa mga kuan na rin. Naman na sa entrance guys. Tag 30 ang buok. Tag 30 ang kada tao. Okay na? Awa pa? Kapadi ay. Kapadi ara dahil. Dari guys. Bayad pa dahil dari tag 30 each. Naman to yung namaligja na. Wala lagi. Why na maligja dari runya? Di ba na may... Ha? 5. Oh.
libre. Tagpila entrance rin, tag 30. Okay. Oh. Gilusi. So guys, umunga rin mo kuan, pakita atong bangka nga Gilusi. So, mo to yung magi kuan. Sakyan nga rin pa doon. Okay. Ano guys, nabuhong namig tujok na res kuan. Mo day guys, nga gi-close kay gi-renovate. Gibaguhan na din si Jan. Bago pa din na adunis. Padre Pio guys, kay nangahusok man din isang kamot ug isang kuan, stilan. So mo na itong temporary close ito guys, kay daghan pa day adyo hunong. So wa ta kadyo katudot dito. Kay gi-close man. Guys, panguli nami guys. Kay ang mga chikiting nagsamok na. Nagsamok na mga chikiting. Last tudot. Si Father Pio. Magbuhay pa si Jan Anjo guys. Island Quest. So kamanggi sakjan guys kani guys dia. Jill Lucy nga kanang na ay bang pamboat. So ano ilahang kuan guys. Mga rin mo og panglaw pangitaan nina. Jill Lucy. Kutan ka adjo. Pada watering kamera pa. Guys, nagbasa lang ko sa tubig. Basa ako sa tubig. Okay. As kuan. Manami guys. Bye. See you na po sa sunod. Bye-bye, Virgin Island. See you next time. Manami guys. Kaya bigyan ka pa. Saan kita san? Danami guys. Yehey. Enjoy ka, Jo. Na-enjoy mo ya? Ha? Agi ikaw, Ken? Ken? Intan. Agi ikaw? Enjoy kayo ka? Ay, shoes. Salamat ka, Jote. Thank you ka, Jote. Enjoy ka, Jo, guys. Grabe. Sana all. Mag-selfie sa tala, mag-selfie. Selfie, sabi guys, selfie. Salamat ka, Jo. Yes, lakaw ya, lubog. Laka dai, ligo dai. Na-enjoy. Hala, grabe. Wap, dito ra. Sana all. Hehe. Danami guys sa resort. Ilis sa mga ligo meron. Thank you Kajote. Salamat Kajote Josephine sa mga kanang island hopping. Sa mga island hopping. Ano ba? Hopping, island hopping. Salamat Kajo. Thank you so much te. Kay gamay to ha?